Oh my god, for the first time in forever, try na dyan ko photo shoot and makeup with another artist. After pila ka years, permira ba ako ang maka-makeup dye for fuck's sake. So, nako sa location na, asan ni? Vega biya siya kay aesthetic kay siya girl. Wala ba siya ko ito karoon na shoot. My gosh, may gwapa ko eh. I will bring you along. Kasi feeling no, her first time photo shoot sa isa ka studio na brand. Ala! Charot! What is pussy Spanish? Anti-social pussy don't mean. Nag-video ba? Charles Larino Baby. Hi! Miss Gabby Garcia is now online. Hi. You know what I mean? My perfect! Oh, nahubo na si Barbie. Heavy. Thank you, this one, Charles. Hoy, mula pa ba po kasi giving up on, oy. Oh, bo? Mana i-adjust ka. I-share sa page. For the first time, giving up on is your day ako. Kala ng mga free time. Hi guys! I'm so honored pinaka-makeup na dito sa very famous na Live Queen. Live queen, oh. Sige na pang lipang ka. Stay mo. Ow, sakto. Ano na yung feeling mo? Favorite of mine. Nagkano sa ako, nagagamit ko yung kuhaan. Tenjo daw yung powerful. Sawi na. Contour para sa mga chismis. Ow. Blowing so skin. So skin. Mapakita na no eh. Sana all. Hi guys, so today I'll be using this one. Frisa Versedi. It's a brow gel. Diba? So, really nice. Okay, no need din siya water. This one, ipanta mo ha. Diba? No need water. It's a brow set ha. Bushy brow. Di nga pa ka pinaka-bushy. Yung bang yakap. Oh, diba? Bro, mag-zerize. Lagi. Very not to. Okay. Not. Pero ubusan na kay pahak. Inana akong matanaw if mo pa-makeup ka dahil. Charot lang. Naa. Wala siya ko ani. Butai ra dahil. Ha? Pero di katugaan sa kamot. Sumulabad sa Bago kong aura. Wow! Si mga self. parang okay pero overall. Ano ko sa pa-makeup line? First time pa na ko ever. As in. Oh, wow. Wala dyan Artista man eh. Hello, di plano ba akong palit, ana? Lata na. Down? Bye kita aura. Ay, ikawat na. It's not.
Ito no, gahi dyan siya. Okay. First time dyan in forever. Nana dyan yung makeup na ko. Tapos pa dyan high-end tanan. Ang drugstore niya kay mascara. Charot lang. Kana lang gamit ito. Gagmay na siya. Pagpagpagpakan kistan. Uy, wala ko kaso yung makeup ano ay so fresh. Bright ko. Mura pipirmid lang sa kong ati. Gutom pero man naman ka. So laban na niya. Char. Trivia na ba? Char. Trivia na ba? Nadina. Mas can-enhance na is notch daw. Pila ganito? 4-5. Kabawad ko na. Dili ko more than possible. Ay, 5 din lang. 5. Happy na taga pa yawan ako eh. Nisuway ko. Dito ko nipalit sa Huda Beauty na kanang desert da. Tinuod yun siya dahil. Uy. Oo, na siya ko anong tambor. Ayun. Ay, gabaw siya. May kapartis lagi talo. Di ba na may tambor sa kanyala? Huwag ko sa presyo. Perfect. Feel pag hindi lang rin. Ay, kalaki. Si Maika man nag-chika ato. Kasama. Party sila. Sige ko. Open. Ignantik ka ha. Studio dahil ha. Open. Perfect dahil. Pila man yung kaman? Ay, look up daw. Barbe. Ay, all time ano din ako. I believe it, number 1 sa mascara. Okay. Kubayo na dyan siya dahil. Bata, maginaw niyo itong aura eh. Nakapalit ka 38 na. Ano yung mga 38? Ang lawas ba? Ang gabi ano yun? Nahan ko kanya kay Pino. Ito kung omega kayo, ka-oilig sa mo. Supo, uy! Ano ba? Pamilya gina na color sila na po. Oh my god. Naka-chika-chika turbo. Basta na lagi ka video ito, nag-chika na ko ang Maya. Nag-i-live mas Maya. Ako ba? Dapat siya din nahibilin. Charot. Huwag pa kayo ko sa lighting. Abang sa moro. Hello? Puro lagi ko ang Kim K itong sa buhok. Ha? Puro ko si Kim K itong sa buhok. Layo araw, uy. Sinis, wag ko rin mag-try sa mga power. Sige lang, di mag-uol. Next time, we'll have another show. Char. Artista lagi ka ayo. Artista kayo na. Mori ang mga MUA ah. You know what I mean? Tapos ako po. Like...
Ay, pagkatawa lang. Sige, go. Dala akong buhok sa front. Ayaw kayo doon. Magpapak? Ay, ikaw lang. Okay. Report kasi mo. Report kasi mo. Hi! Welcome to Alexander Jurjani vlog. Pasalamat ni Kuya. Yung kuya mo ko di oy. Sans ginger ka oy. Do. Nice show. Pasalamat ni Kuya. Ano mo, lami mo. You are a supermodel. Sorry. Do, like show lang. Like show kaya. Like show kaya. Buhok ko masantal. Josie, Josie. Ayaw mo glihog mo. Glihog sa... Dali na yung face. Ayaw mo glihog. For life, char. Kita mo ka-date. Kita mo ka-date. Wala ko ka-date. Ako ini. Vegetarian lagi mo gikaon. Buwan ko sa kuka. Sa date. Asa naman ko? Tara siya. Ay, imal ani, oy. Imal juga ayon. Muna ang aftershoot. Ipang PG na mi. Yeah. PG na. Yum, yum, yum. Blessing gift. Char. Tapangan Festival. Korean no, dito compared with from Boringa to Gabi and the restaurant. Oh. Wala pa siya minuhuman. Pag alas 6 na lang. Laban na ang show says. Ano na? Hi, God. Wala, Charles. Hello. Bye-bye. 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 Thank you.